Sa subong, kay tapos na kay ka mabutbutan. Magpungko ka na. Kamusta ang nabatyag mo? Ay, salamat, gid, Lady G. Tungod sa imo, ikaw lang ang makapaayos ang ako nga balatian. Sa sakit sang akon nga likod. Kaya nakita ko gid ang mga ebidensya nga mga pinanguha mo sa akon ng mga kalawasan. Sa kadamo, sa manubot-bot, ikaw mga makapaayos sa akon. So, balaan mo na kung ano imo buhaton ha? Oh, sa balaan ko pagpuli na. mo sa inyo balay, may ginhatag ko sa imo nga mga balanyos kag bulong, ilabi na gid niyo, hindi mo gid pagkalimtan ang pagbanyo sang nansa, non-liniment. Okay, Lady G. Para makuha ang mga sakit sang lawas mo. Okay, sige. Thank you, gid. Oh, hindi! May ara pa gid. Uy, chance ako na ni kay may customer pa gid daw mayaman gini do halin gini sa iban nga lugar yaw. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys! Ito nang malagad ko. Lakatiday. Tama na naday kasi gilang ako wala sa imong ginabatsyag na. Dire ka sa akon. Kamusta? Madam- Anong nabatsyag mo? Madam Lady G, mapabot-bot ka tani, kaya di matyagang ginalitan ka sa Korea. Ginalitan ka? Oo. Anong ginabatsyagan mo? Pero mama ko, mapabot-bot ka, oh. Anong mababot-bot gini tsuray, dumalag iwit man tsuray ani. Ikaw ka ba mapabot ka? Oo, butan ta ka. Ano pamabot ka? Kwaon ka. Kwaon ko ang mga hadit sa lawas mo. Gusto mo makuha ang tanan ng mga blatian sa lawas mo, ako bahala. Dire yung Basi ka mo na nagatagalit sa lawas ko. hindi ka na damo istorya ka bisyusa si mo klase nga customer ka do gwapa-gwapa ka gid. Hindi naman siligan sa itsura. Oo, sige na. Maginabat siya gagawin man. Wala dire yo sa piyak, di sa piyak imulo dire yo. Di mulo, hindi da kay Alay, ko na ibutang din yung tisa. Kabut na budlayan na ako. Kata-kata na ba mo? Di budlayan na ako customer. Hindi lang gid ko kabut at Korea buyag. Isogid mo sa akong kung anong ginabatyag mo. Ano ang sakit sa lawas mo ngara sa imo? Ang ginabatsyag ko, iba yung amigo ko, charot. Ano nabatyag mo? Iba yung amigo sa Korea ko. Sa Korea mo na naglaing matsyag ko na yun. Matsyag ko ito ginalita niya ko. O sige, wala na sang damo kuskus balongos ha. Magigda ka na da. Ano kasi higda mo ni? Apa. Apa na kaya mo man ang ampang mo di ba apa man. Kasi subong siguran ko na ang pagbutbot sa imo. Dili tali makita ang madamo nga mga halit sa lawas mo. But ang doon sa butura mo. Dali lang ubahon ko ang imo. Ubahan ning bayo. Ay syempre banyustan ko pa isang lance limento. Ang skandal ne? Hindi iskan damo sa istoryang agi ka. Kung gusto mo ba ayo ka pati ka sakon. Ano si mo? Ubahan na oh. Akong pag roll. Gisi ano lang. Ako kaputi-puti. Kasi katlawas ko. Puti ito damo. Man yung mga pintok-pintok sa lawas. Ay da. So mapamunong ka na. Ari na. So akong pagabanyusan ang imong nga lawas para makita ko kang makuha ko ang mga halit. Hinay man na sakit na. Hindi ni sakit. Relax ka lang ako bala si mo. Payuhon ta ka. Hindi agad maginulsol sa akon nga imuon si mo. So suguran ko na dili ko mauna sa imo lawas. Dali lang. Ara na. Ara na. Ara na gid. May mga halit na sa imo lawas. May kuwaon ako sa imo nga lawas. Hindi. Hindi. May lansang. Nakita mo ni? May lansang sa imo likod. Tagaw na kamulag, siyempre kita ko na. Amo na ang ginasakit sa lawas mo. Hindi na ganun. Siyempre sa likod, may ilang sa tsura mo. Sa likod ko rin ginakuha. Dili naman kita. Basi may ari pa di sa parte sa lawas mo. Dali lang bumutangan ko na isang non-liniment para mas nami pag itang iya nga pagkuha. Okay. Sakit mo. Okay. May isa pa gid. May ara pa. Do kadako gid niya. Grabe. Grabe na nalit si mo ya. Dali lang.
Ara na. Hindi. May bato. Ay, bato! Di ba lang gusto mo ning bato, ne? Ano gusto mo ning bato, di ba lang? Gusto ko na ipulpog sulo mo. Sakit, sabi mo inay. Grabe yung mga bato. Dili naman sa imo naman tanga boulevard. Gusto naman ng bato sa una mo. Sa boulevard. Dali lang. May ara ko kuwaon sa imo boulevard. May nagbatsaga na gid ako. Okay, namatyagan mo. Bao? O, mo. Tamaan kalaba. Ano May ba? ara na. May nakuha na. Grabe. Naging tabol ka! Ano yung boulevard na gainom? Grabe, kita mo niyo. Wala ka nagiging pili ka pati butilya sa buli mo nga. Sino ni nagalit si mo ni? Alis na kamay ka man akong tae mo. Sigurado ka? Sigurado ka nga amo ni? Ang gitsura mo ganyan, di putilya man oh. Grabe, amo na kung ano ka sa lalaki. May premyo kagid. Isa na lang. Oh. So kamusta na batsyag mo? Ara pa, sakit pa sa ulo lapit. Ami ara pa sa ulo mo? Kamusta ang likod ang buli? Okay, nagtaw-taw na. Ay salamat. Ah. Salamat kinagtahaw na ginman. Pero may ara na ako. Pagkakuwaon sa imo nga ulo. Lantahon ta. Amo ni hindi sakit sa ulo mo. Amo ni nga basi-basi ka hindi ka mapati may ara. May ari. Hindi. Ano ini? Lantawa. Gainit! Amo ni ginainit sa ulo mo. Gainit! Kamusta ko matsyag mo may ara gyapon? Gainit-init na kasi mo. May ara pagid. Okay, so isa na lang. Maisa pang kuwaon sa imo para makuha ang init sang imo nga ulo. Kabati ka? Gusto mo makuha ang init sang imo ulo? Oh. Ari ang solusyon. Ara na, hangit. Mula na sa paligo, dahil.